Hello mga ka-listeners, balik ang vlog na po sa Limbo, no? Part 16 na ta sa Limbo karon mga ka-listeners, no? Nya, pasensya kay dili sa ko magbasa sa inyong comment ron. Saon man nga galaglaag man ko isuri. Chay-chay, ang isuri akong iro. Kay ngit-ngit to kong payag, no? Tapos sige duko-duko ng cellphone sige edit. Nalaglaag sa ko pa refresh sa mata ba si nakanaos palibot mga listeners ba ug sa mga iro nga garigandagan si Chay Chay ay Chay Chay ito na nasangit na ay tantangan to hikot kay magdagandagan guy ali magdagandagan ganahan siya mag-jogging ka listeners kay tagsar ni magka-jogging dagin ko dagan chichi dagan kay gitangtang na siya mag-jogging mga ka-listeners si Chay Chay Dug og basin sa aman niya pwede rin mga ka-listeners siguro sa outro do punya siguro magbasa ko sa inyong comment siguro no kay ga intro vlog mo ko daano pang intro vlog ni unya tingali unya mubasa lang ko sa outro na sa inyong comment no niguli na ho sa akong payag na lang no para kuan di na taingon nga madugay no kay naman jud poy tinuod man jud pod nga hasol ning tag-asog vlog no pasensya kayo kay taas tag vlog kanunay no so karon ako na gini-move on ning intro vlog ang bahala og maka-intro vlog tag taas sa katapusan na sa human na sa drama no para kuan katong naay mga comment mga shout out atong mabasa sa katapusan na sa drama no sa ending nya mao to mga listeners no karon bubor atong intro vlog kay maghimo na siguro po kog intro vlog para sa mibalik ko tungod nimo part 12 no nya tingali og mapuhon maka-upload ta kung maapas lang kung maapas no maapas na ko karon ba ang kanang mibalik ko tungod nimo part 12 andon lang jud ning internet ani ako ning data nga pwedeng hinaya ani kamutan lang yun nya sa kuan pod sa si umapuhon ang munyeka part 3 saon man niya kung data nga kinahinayan man mga ka-listeners mo na akong plano nga karong adlaw mag-upload tag duha ka drama or tulo di gyud matunong no kay hinay ang data unsa maka-copyright pag yun ma-failure pag yun mix labi na og taas bitaw una nga musamot kalangan kapuyan ko kay labad na kay sa ulo di undangan ako. Okay mga ka-listeners, dito maglangan, paminawan niyo ang part 16 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Kaysa na naa sa gawas? Ako kini Dorina, si Iman. May balik ka gyud. Oh, may balik ko. Aron ihatag ni mo ang atong marriage contract. Huwag niya pa. Tanawan eh. Oh. Nagkakita ka din ng atong retrato sa kasal. Ikaw ka ng akong katupad. Di ba? Mao ka ng kamatuoran nga kasado ta. Kung unsa man ka ng imong problema, ako ang makatabang nimo ana. Kaya ako ang imong bana. Salome. Kung niya pa ang atong marriage certificate, mao ka na ang kamatuoran nga nabugkos na kita sa kaminyoon, Salome. Ako gyud kinayog. Okay ka. Oh, ako ka na og ikaw.
Ako mamakak ni mo, Salome. Ako ang imong bana. Balik na ko, Salome. Ako ang angay mong ikauban karon og dili ka ng doktor. May mo bag... Hatagan ko ni mo gigayon sa pagkuna-una. Ah, Lakaw na. Ug ibilin ka na ako kining marriage certificate. Ug ingon man kini mga retrato. sige. Di ka dalit-dalion. Kinahanglan nga ito mapahilo na ang tanan. Kinaa ka pa sa kalibog. Unsa ba kining iyang ipakita na ko? Once siya mamakaga. Ako gid kining kauban niya sa kasal. Ni kami sa simbahan. Nagbuda ko. Sa bagay na nahitabo na ako sa nangagi. Kanalang ako kinimasulpad. Si Joseph. Naibaw gitingali si Joseph ni ining tanan. Siya lang makatubag sa akong mga pangutana karon. Kinalang maklaro ni na akong tanan. Unsa man hitabo, boss? Mituo ba nimo si Salome? Boss, naunsa man ka? Mura magaw. Mitiurok diya. Kinahanglan mo to og yun siya nga ako ang iyang banado, Puldong. Oh, mao gid, boss. Aron makuha na to ang iyang bracelet. Oh. Boss. Kalma lang. Nung di man dayon siya motuon ako. Nakita na niya ang tanang ebidensya. Tuan na niya ang among mga retrato sa kasal. Tuan na niya ang among marriage certificate. Sa pamay iyang gusto. Kinala matubag na ang tanang pangutanang nga ni as akong utok. Lapad na kayo nga akong upos pag-una-una. Si Joseph. Hello? Doreen, hain ka naman karon. Padaw na ko sa bahay. Salamat. Salamat nga nakaurang na ka na sa pagpauli. Kung noon sa man imong problema, ato nang tabangan og sulbad. Kanang tanang kalibog sa mga na karon. Doon na tubag. Bana ko nimo. Ako lang makatabang nimo karon, Doreen. Nagkakita ka din ng atong retrato sa kasal. Ikaw ka na akong katupad, di ba? Mao ka na ang kamaturan nga kasado ta. Ug kung unsa man ka ng imong problema, ako ang magkatabang nimo ana. Kaya ko ang imong bana. Salome. Ganon duha man ang akong bana! Ganon duha man sila nga akong bana. O kinsa man nila ang tinuod na akong bana. Gusto. Kinalang tubago ni Joseph kinintanan.
Okay ra ka? Okay ra ko, nang Ningning. Wa ako'y problema. Ay, kuan, Dok. Kung may isugo ka na ko, Dok, naara kos kusina, ha? Sige nang Ningning. Today, dadi ko din og red wine. Ah, sige, Dok. Ay, kuan ba Ningning? Ay, sao man na mong red wine? Di ni para ako, oy. Ha? Ang doktor ang nag-request ini ganiha. Kay mo inom ko no siya. Ay, halan no. Ay, murag po at yun ang ilang problema. Ay, lako. Ang aming doktor. Ay, kinahanglang mahibaw ta sa iyang problema. Hilom diha, oy. Ang kamarites lang yun ni mo. Ay, ayun sa magkakahay giawayan, Ma'am Dorina o Dr. Joseph. Boss! Boss Eman! Unsa naman ang gisugo ko nimo? Boss, wa na may tao ang kari si Salome? Unsa? Mao na, boss. Nagpaatbang gid ko. Kunya, doon ako gisugo nga ipatuktok ang iyang cottage. Pero, wa na kuno'y tao. Basin og natug lang. Imposible sa boss. Imposible kung dili siya makamata sa pagpanuktok, boss. Naliman ka. 10 minutos nga panuktok. Siya raw di siya makamata, ana. Mao ba? Inman ka di ay si Salome. Ay, Ma'am Dorina. Ay, ako na pahimot ang sagayaan dito sa auto, ma'am. Salamat daw, Liloy. Ay, hindi man taglit ka, ma'am. Ay, namalaka ba yung doktor nga wa ka mauli? Hi, Mas Joseph. Ay, tuasa lang yun, ma'am. Ay, niinom man to. Ah? Nahubog siya? Ay, wa man tingali na hubog, ma'am. Kaya, ay, red wine na may giinom. Sige. Ay, hala no. Ayaw sa magkahay problema ining among mga agaw. Ay, dili lang unta ni sila magbuwag ko kay kapoy. Kaayong pangitag laing agaw. Unya, boss. Unsa na may imong nauna ron? Oh. Mulakaw ka na. At tuwa sila yung bahay sa Salome. Kung tuwa ba siya dito paingon sa bahay sa doktor. Oh, boss. Unya, ikaw. Anhilagon ako din eh. Gusto ko nga mag-inusaras pa ko nauna. Oh, sige, boss. Pabalando lang unag maayo diha, boss. Sige, adto na ko. Pag-amping away magduda ni Mudo Poldo. Yes, boss. Karon nga nahatag na nako kang Salome ang ebidensya. Nga ako ang iyang bana. Di ko na siya hunungan. Kinahanglan nga mo balik siya nako sa musugot siya sa dili. Joseph? Dorina, salamat nga bibalik ka na. Dorina, abi na kong biyaan ako nimo. Ha? Ngano? Ngano nagtuo magkambiyaan, teka? Oh, Sorry, ha? Sorry nga, gihatagan teka kabalaka. Kamo. May mabag mo inom? sure. Yeah. Oh. Oh. Kung sa maging nakasol nimo. Oh. Nag-usap ka sa bahay na to nga nasunog. Nga nung wa naman ka mabalik. May gitugkad lang ko. Unsa man na. Dorina, kung unsa man ang nakalabad sa imo, isulti na ako. May
May mo pag musulti ka na ako sa tanan, Joseph? Tanan? Dorina, gisultihan ta na ka sa mga nahitabo sa unang panahon. Gusto kong Unsay gusto ni mo, Dorina? Sige na, isulti na ako. Naibawagi ka nga andam na kung ihatag ni mo ang tanan. Hindi ka lang mawala ako. Gusto ko Unsa, Dorina? Gusto ko ka matuoran nga kasal kita, Joseph. Unsa? Gusto ko makakitag ebidensya nga ikaw maugyod ang akong pana. Joseph. Oh, Nagkinala ko ka matuoran, Joseph. Kung kasal ba kita? tangtod ba karon? Nagduda ka pa na dili ako ang imong bana? Dili kaya nga magduda ko, Joseph. Tungod kay unsa? Tungod kay wa makailan ako ang tiguwa nga imong ikasulti sa nasunog na tumbay. Oh, unsa? Ano man, Joseph? Nga nang wa man makailan ako ang atong higala nga imong gipakigsultihan sa miaging mga adlaw. Higala man ka na to siya. Apan nga nang wa man siya makailan ako. Ha? Joseph? Sa kadaga na sa atong naagi ang kalisod. Kana pa gyapon ang importante nimo, Dorina. Oo. Importante na nako, Joseph. Aron makuhaan ang akong kalibog. Oh. Di na gid makailan nimo ang atong mga kaila sa una. Kay medyo nausab ang imong naom, Dorina. Unsa? Unsay nausap? Tungod sa pagkasunog sa tumbay. Nadatugan kag mga kahoy. Naigo ang imong naong. Medyo may kadaot ang imong naong. Mao nga ako ning gipatiman og cosmetic surgeon. Ha? Ako lang ug ang nurse nga miatiman nimo ang naibaw ana. Wa na maibaw sila sinang Lingling ug sinoy Loloy. Kay bago na sila mga katabang. Kung mao ka na. Kaduha ko madisgrasya. Oh, kaduha. Mao ba? Mao na ang rason kung nganong nalahi na ang imong naong karon. God. Dorina, ayaw na pagduha-duha nga dili ako ang imong bana. Oh, kadiyo ta, may nanawag na ako. Hello? Oh, David, kumusta? Nabalik ka na, gikan sa bago. Iyang gipausab ang akong naw. Kaduha day ko madisgrasya. Pero unsa man katong gipanulti ni Eman? Nganong akong naong sa retrato sa among kasal? Mao magikining akong naong karon. Usa nila ang namakaka. Aileen, Gusto kag kape? ay, Pagkutaw na lang diha kay nagikay pa kus pamahaw nilang Ma'am Dorina og sa doktor. Aileen, kuan ba? Hmm. Ay, may balik ka na diha. Ay, kulun kay giawagan ni Ma'am Dorina o Dr. Joseph. Ay naunsa ka baya, Loy. Ganahan naman kay kang magmarites karon, Loy. Ay, ang ako ba? Ay, kung doon na sila problema, ay ato ng kapangan. Sulbad? Ay, kapos ipangit ang daing amo eh. Ay, wakoy nasarap nga balita, oy. Paghuwat na lang diha. Kay kanang mga problema, mo gawas man yun na bisag unsa og tago. Liling. Liloy. Ay, ma'am. Ay, ma'am. Ay, May buntag diha, ma'am. may buntag niya. Ma'am May Dorina. buntag sa ninyo duha. Unsa may gusto nimo nga sudan sa pamahaw karon, ma'am? Ikaw nalay pagplano na Liling. Pero may pakutan na lang ko nimo. Unsa ka na, ma'am? Naibawa mo sa nahitabo namo sa pagkasunog sa among bay? Ay, ang bahay nga nasunog na atong giadto, ma'am. Ay, tatong, ay, wak na ka makaulit. Oo. O na, Loy.
At Wa, ma'am. Wa naman may makaabot sa bahay nga nasunog, good, ma'am. Mao ba? ay si Dr. Joseph na yun ang nahibaw, anak, Ma'am Dorina. Gusto ka. Pero nahibaw ba sa mo nga? Giparitoki ang ako na ni Joseph human sa sunog. Alam, ma'am, pasayloag yun in town. Pero wa na yun may mahibaw na hitabo sa una bahin nimo. Kay dinhi naman mi sa inyong bay makasugod og trabaho isip katabang kining bayanan ninyo ba? Mao ba? Sige. Sorry sa disturbo. Ay, ay, unsa man to si Ma'am Dorina? Ay, mo man, wa say ang kaugaling. Aw, maunay ginaingon, Loy. Maunay problema og mga pangutana nga nagtangag og dakong gante. Ay, pero rin, away asong nga makumkum ay dili pa. Oh, og mahipawaan na gihapon natong tinuod nga nahitabo. Milagro, nagpundo ka din sa Byron. Nanasab ka na, ha, Nika? Ayaw na kasuko. Pero manag na usab gyud ka na ako karon, Eman. Ha? Nga nugod tao ka nakasulti ka man, ana, ha? Nga nausab ko? Diha mo? Ikaw ba? Bisan unsa naman lang ang nasod ng uni mo? Oh, unsa man? Nag-apil-apil ka na sa banan drugs? Ha? Waoy! Naibaw ko. Nagidili ni mo namong tanan ng paggamit o drugs. Kana ba? Makabuang ang drugs. Mga negosyante ta. Di ta angay nga mabuang na ng drugas. Ug mas naklaro na kung imong kausapan, kay wa ko mag-drugs. Oh, Eman? Eman? Ay, kong sagpaasan now? ngano? Mahadlo ka nga mahiwi ng imong ilong nga maigo sa kukumo. Ha? Naunsa naman ka? Ay! Eman! Lahat na nagkasultihi. Nga di ka magsigi o question sa kong mga lakaw. Aray! Mabali na nga kung bukto na sa pa! Balion ko gani. Kung di ka magtarong anang utok mo, Nika. O sama? Eman! Saan nagpaka kung di ko gikan? Dili na! Dili na ko mga tana! Oh, kana ba? Okay! Ayaw gid pangutana. Sige. Biyain ako din Kaya na ko importanteng gihuna-huna. Ayaw ko sa muka! Oh, Eman! Sa muka! Ugman ako mangitag paagi. Magkasugat na sab ang among dani sa lumi. Patagan ko na siyag higayon nga makahuna-huna bahin ako. Siya ro og di paghihapon siya mo too nga ako ang iyambana. May marriage certificate na mi. May retrato na mi sa kasal nga tuwa niya. Oh. Sigurado ko mubalik kag yun nako sa lumi. Ni Ana sa kumbag ang gihatag ni Emma na akong ebidensya nga ako siyang bana. Nara sa sala si Joseph. Joseph? Oh. Dili ka ba mulakaw? Nga naman, gusto ka mo uban? Dili man, nanguta na lang. Gusto ka mulakaw mo ba?
Sorry, Joseph, kung nagsige ko og pakisusi bahin sa atong relasyon. Dorina, mahal ta ka. Gibuhat ko na ang tanan para nimo. Dili pa di na igo. Gusto lang ko kasiguruan. Ha? Unsa nga kasiguruan ka ng gusto nimo mahibawan? Leopoldo, maglakaw ta. Asa man ta, Boss Eman? Punaan ko pa ang mga ebidensya na ako gyud ang bana ni Salome. Ha? Dali na. Sunod na ko. Yes. Yes, Boss Eman. Nganong nahilo man ka, Dorina? Nganong gusto mo kang maniguro bahin sa atong kaminyoon? Tuod kita kang butang nga dili matakdo, Joseph. Unsay di matakdo. Dorina, isulti lang ng nako kung unsa ang nakahasol nimo o kung sa ang gusto nimo nga akong buhaton. Aron mo tuog yun ka nga ako ang imong bana. Gusto ko makapakita ka na ako sa atong marriage certificate. Unsa? Gusto ko nga makakita sa atong marriage certificate, Joseph. Ha? Sorry kung mahasol ka sa akong gusto karon, Joseph. Pero maulang kini ang makahatag na kong kalinaw. Kung makasiguro ko nga ikaw gid ang akong bana. Makahatag ka ba ini nako, Joseph? Nganong dili? Ha? Kung mao man kaha ka na ang makahatag nimo kalinaw, okay. Ako ni ihatag nimo, Dorina. Makahatag ka na kong marriage certificate? Oh. Hatagi lang ko gusto ka semana. Aron makakuha ko og marriage certificate. Ha? Kana lang mahatag na ko nimo. Tungod sa ako nang giingon nimo, naog daw og apil sa nasunog tang bay ang tanan natong mga butang. Apil na ang tanan natong mga retrato. Oh. Hani, nagduwa-duwa ka pa di ay nga dili ako ang imong bana. Ha? Dorina, ang imong kasing-kasing ang pangutana. Naaniya ang hustong tubak. Sige. Sige. Mudaliklet ko sa ospital. Kung mulakaw ka, dadalang si Noyloy Palihog. Ug ayod ka balaka. Makahatag ko nimo sa atong marriage certificate. Boss, mag-unsa lang sa tadinhi sa daan ninyong bahay ni Salome. Ganahan na ko nga mupundo din hedo puldo. Boss, nahatag naman kaha nimo ni Salome ang inyong marriage certificate ug hulagway sa kasal. Nganong wa pa man siya mobalik nimo? Ambot. Pero mubalik siya do puldo. Kana ang ipaniguro ko nimo. Sa musugot siya sa dili, mubalik siya nako. Mubalik siya puyo din sa mubay. Uy, duha na unya ang inyong bahay, boss. Ug duha na sab ang imong asawa. Way magbuot nako bisag limahon pa nako akong asawa, puldo. Boss, nagmahay kasi mong gibuhat sa una ni Salome. Walang ko magkasabot. Ang unsa man ang wa nimo masabti, boss? Ang akong gibati kang Salome. Karon natuan na siya sa laing lalaki. Nangigi na ka, boss. Nagsilos ka nga, dunay laing bana sa Salome. Ug doktor pa. Dili sindikato. Oh. Aw, gwapong masagod si Dr. Joseph Berdan. Unsa to? Boss, kalma lang. Kalma lang. Ako masabot ba?
Mas gwapo juga, boss, pero kining doon na sa inaw ang doktor. Kana ba? Di lang, boss. Na-amnesia si Salome. Mao nga nagtuog yun siya nga ang doktor ang iyang bana. Pero karon magduha-duha na siya, Puldo. Boss, sobra pa sa duha, boss. Laliman ka. May picture mo sa kasal. May marriage certificate mo. Boss, ay kada sa busa. Sila ka, no? May marriage certificate ba sa kaha sila si Salome o Dr. Berdan? Kasakit sa kong naungan na igo sa sagpa ni Eman. Ay, makalagot siya. Gana ka siya og kamot na ako karon. Pero dili ko ni mo mahimong ibaliwa, Eman. Kung naa kay utok, naasab ko. Oh. Hello? Unsa na, Pimbo? Mistika, nasundan ko na ako sila si Busiban. Hain sila karon. Iya sa kapalayan supos. Isuod sila sa dakumbay dapit sa sapa. Sapa na sumpay sa sapa niya sa loyo sa inyong dakumbay. Unsa? Susiha, Bimbo. Kung kang kinsang pahay ka ng ilang gisudlan ni Eman. Yes, Mistika. Wa mo palipad si Joseph sa akong ipangayo niya. Buti pa sapot. Nga may ikahatag sa siyan ako. Magdorina. Nanang imong gipangayong tubig, ma'am. Tawga lang niya ko, ma'am, kung doon napakailaing tuyo na ko. Lingkod una ng liling. Oh, ganahan ka nga doon na kay ikasulti-sulti, ma'am. Oo, sige, may noon nga. Musulti ka na kos nakahasol ni mo, ma'am. Kay klaro biya kaayo ba nga nahasol ka yun. Nabantok na gunang bahin sa yuta dinis luyo sa bahay sa sige ni mo paso-paso, ma'am. Gibantayan da ko nimo. Oh, dili man kalikayan kay kita raman ka god din hegod. Unya, maila man sa imong naang uglihok nga dunay nakahasol nimo, ma'am. May ipangutana ko nimo ng liling. Unsa ka na, ma'am? Unsa pa gid ang marriage certificate? Dili ba na mapiki? Ha? Uy, nga nung nakapangutana man ka na, ma'am. Tubagalan ko dang, dili ba na mapiki? Oo, daghan man gud maayong laki gyud nga mopiki, ma'am. Pero kanang birth certificate, alisod nang mapiki tungod sa data, ma'am. Mao ba? Uy, basta lisod nang mapiki. Labi na kon may resibos pagkuha og PSA, samot nga di gyud mapiki. Mao ba? Pero ngano di ay, ma'am? Kisa may naghimo og piki nga marriage certificate? Wa. Sige. Biyay lang una ko ng liling. Nara si Bimbo. Nakakita na siya nako. Mistika. Sigurado juga, ma'am, imong sundan si Busiban. Di ka kampusilan. Dili siya mahipaw nga ato siyang gisundan, Bimbo. May manigulo kung damis ba? Mamusil ba nagdaos Busiban kung pasukumayo? Ay, lagi ka pala ka. Tultuli na lang ko sa address sa bay nga imong giingon. Unsa siya nga street, ug unsay porma sa bay. Diya, ma'am. Akong bitsura na ginagbay nga gisudlan. Tara. Ipasa na nako ang picture. Ug makabalik ka na sa bay sa ibabaw. Unsa man na nimo ang mga silinya ni Ma'am Salome, boss? Isuod sa bag din tanan. Ha? Imo lang ipanlabay, boss? Ako lang na, boss, be. Ako nang ipanghatag sa akong mga amiga. Mga branded ba na, mahalon kayo. Dili na ilabay tunto. Unsa man na, boss? Nganong ipasuod na nimo sa plastic ka ng mga
sinina ni Salome. Palabhi na. Aron limpyo na inigbalik ni Salome din sa bahay. Unsa? Naal sa gawas mong parking ang auto ni Eman. Buot ipasabot. Nga naa siya sa sud ni anak na kumpay. Nagbinuang yun din sa Eman ako. Maudi ay. Nainit na kasyagoon ako karon. Kay doon na din siya gitago din eh. Kinsa makang tagyan niya ng bahay nga iyang gisudlan. Oh, migaw si Poldo. Si Poldo. Si Poldo di ang kauban ni Eman. Puot di pasapot. Nga nahibaw si Poldo sa mga sekreto ni Eman. Dili man ko makatog. Niya na si Joseph. Oh, huwag ka rin matulog, sweetheart. Wa pa ko duka Niya, kuha ani. Resibo? Oh, resibo. Nagkuha na kog marriage certificate sa mall. Taguan ng resibo, ha? O ikaw na mukuha na sa atong marriage certificate sa mall. Ha? Ikaw na itaguan ng resibo sa PSA. O ikaw na sad ang mukuha na. Pauban na lang ni Nang Lingling. Anong gitutukan man ni mugmaayo ng resibo? Wa. Okay, sige. Mag-ilisod na ako, ha? Nanihapon ka na ba? Awa pa. Paliw ko paandam ni Nang Lingling. Makakuha siya og marriage certificate. Naliling? Nang? Ma'am Dorina, Nang? may isugo ka, ma'am? O, Naliling. Ang dami upang hapon si Joseph. Ay, inito na ko ang sudan, ma'am. Ayaw na, Nang. Tanawa na ni. Uy, resibo man na sa pagkuha og PSA. O, Nang. O, kinalang ubanan ko ni mo inikuha na ko ini. Ay, way problema gyud, ma'am. Ako o nang andamo ng panihapon ni Doc, ha? Oh, di lang ka makaon? Busog na ko. Okay. Sorry, gid kaayo, ha? Wa kay sa, Dorina. Normal lang sa may amnesia nga madudahon. O permi maglibog. Sensitibo. Natural lang nga. Doktor ko, makasabot kay ko, ana. Sultihi lang yun ko. Sa unsa man ang makapalibog mo. Aron ato nang masolusyonan. Okay. Unsa man? Gusto ka nga manuroy ta ugma? Pwede? Asa man ka gusto nga musuroy ugma? Nagbata pa day ka. Di ko makatug. Sakit pa nga kung naw nga imong gisagpa. Sorry. Diin man ka. Oops. Sorry. Di man di ko mahimong mangutana. May bahay ko nga gitanaw. Gusto na kong paliton. Ha?
Dool kini sa dinis ato. Naas ubos. Ganahan ka nga duhang atong bahay din dapita? Oh, gusto ko. May kwarta ta. May ikapamalitag bahay. Unsay rason? Oh, Ay, sorry. Nangutana na sab ko. ang rason kay... Aron na ay kabutangan sa atong kwarta. Nahibaw ka na. Kinahanglang mahapak og laing butang ang atong kwarta ni ka. Oh, mahimo bang mo tanaw ko sa maong bay? Unya na kon mapalit na nako. Ako pa kining hunahuna og maayo. Kay doon na sab ko'y laing bahay nga nagustuhan. Medyo layo-layo din eh. Mao ba? Sagdi lang kay makatanaw ka. Ganahan gid kay kadaplin og dagat no? Oh, kay murag. Muluag magud ang akong dughan kon niya ako daplin sa dagat. May mo mangutana? Nganong dili? Imo gukumbana. Mahimo gid kang mangutana bisan unsa. Salamat. Sa wa pa ko ma-amnesia pa. May lain ba tang giabangan nga bay? O baka kanang naagian na tugpuyo? Ha? Bisan ang nga bay sa wapataan ng atong gipuy-an karon o sa wa pa masunog ang atong bahay. Nakapuyo ba ta og laing dapit? Oo. Ha? May laing ta dapit nga napuy-an. Oh, human sa sunog. Mitipon ta sa bahay sa akong iyaan. Pero patay na siya. O nabaligyan ang iyang bahay. May ian ka? Oh, pero wa kay ka masuod niya kay kalit lang kang miabot sa akong kinabuhi. So dili na nato mahimong atuon ang maong bahay? Layo-layo ni dinhi sa syudad. Mao pa. Wa siya kalibutan sa akong bahay din sa syudad. Yun na pa, nganong nagsukit-sukit ka man bahay na anak? Wa lang. Gusto lang ko mahibaw kung unsa kyud ang hitabo. Okay. Dorina, usbon ako ha. Ayaw pagduwa-duwa sa akong gugma nimo. Ay ka pala ka. Wa ko magduduwa, Joseph. Husto ka sa imong giingon. Sa taong maamnesya, naagyod ang kalipog niya. Emine, may contact na sab na ako si Mrs. G. Ikaw na desisyon bahin anak ni ka. Naibaw ka na sa pasikot-sikot. Pag-amping lang, nga di ka masakpan. Dili ka na bagyot maghinabot sa akong gipangbuhat? Mas dagko ang transaksyon nga akong gi-negotiate karon. Boss! Oh, May nakatim rin ako. Sunog ang kasabutan ninyo ni Mr. B. usa! Unsay unahon na mo, boss? Kinsang asset ang nagtimbre, anak! Ang atong koneksyon sa suwod, boss. Sa kapulisan, boss. Dubli og suwab si Mr. B. Kasabot sab niya ang atong mga kakompetensya nga si Mr. X. Panuway ta! Ay, kalma lang! Klaro kayo. Doon na nasa'y bitin sa grupo. Kinahanglang mailan siya. Unsay among buhaton, boss? Tawagan ako kini si Mr. V. Hello, Mr. V. Nasunog ang atong kasaputan. May nagkatimbre sa kapulisan sa atong meeting. Pabugnaw na ta. Oh, Mr. V. Mailain ko gustong imong mahibaw-an bahin ako. Siloso kong pagkatao.
Ang akong gusto nga way kakompetensya nga mag-apil-apil sa tong kasabutan. Okay. Sige, bye. Puldo, ilha kon si Kinsa ang diskontinto sa itong mga sakop sa akong pagkalider. Yes, boss. Mika, tabangan ta ka sa imong departamento. Thank you. Ihatag nako ang tanang prospect nga bata ug ang ilang mga address. Mga eskwelahan ang among target karon. Ihatag nako ang listahan sa eskwelahan nga inyong target. Ay, Pastil. Ay, naunsa naman ng Facebook. Kaning Facebook. Ay, daghan namang mga bata nga missing ipang push. May noon, makatabang tag-ilas mga bata nga nawa. Ay, ang uban manggol ay nanggayas kay kasabas kinikanan. Mauna na diha. Kinig yung mga bagong tubo karon, kusog na gyud kaayong manukol. Pero depende sa hinuos ginikanan, kana mga batang pinatuyangan sa gusto. Di na gyud na mabalibaran. Ay, mada, nagpasabot. Ay, Na. Loy. Day, manlakaw ta. ay, samantamam doon rin. Magkuha ko sa among birth certificate ni Joseph. Ha? Gikulbaan man ko nagunaon na sa kung kuhaon karong marriage certificate. Unsa makahitsuran ini? Unsa makahay nakasuwat ini? Ay, Ma'am Dorena. Ay, hello, man lagi kay kaniya, Ma'am. May giunauna lang ko, Nailuloy. Aron sa man na, Ma'am. Abahin sa among kaminyoon ni Joseph. Ma'am. Ay, ako, Ma'am Do. Ay, makaingon yung kung nga swerte ka nga si Dr. Joseph ang imong nabana, Ma'am. Dahil buutan. Ay, tanan buhaton ay para nimo. Ay, ruwason ka sa tanan kakulo. Ay, layo panyod ka sa sakit kay Dr. man. Ay, uglabaw sa tanan. Ay, gwapo. Ay, kung sa Tagalog pa na, ay wala ka ng ibang hahanapin pa. Nasa kay Doc na ang lahat. Ay, way lami akong joke, Ma'am. Ay, sorry. Ay, sorry. Okay naman, oy. Tinod masabgit nga gwapo si Joseph. Ay, mura lagi. Wa ka mahimot, Ma'am. May nakahasolan ako, Nailuloy. Ay, Ma'am. Ay, ni arang yun. Oy, Ma'am Dorina, dali raman lagi mong nauli, Ma'am. Mas maayo ra sab gyud di ay nga si Loloy na lay imong gidama, may driver kapag yun. Mag-ilis lang ako ng liling. No, naunsa man tos, Ma'am Dorina? Uy, Loy! Ay, ingay. Ay, ang dami kong kapilbi kay wa mamikas na sa mong lakaw eh. Ay, tanpa, oy. Loy. Oh, Naunsa man tos, Ma'am Dorina? Mura man tog tensyonada. ay ambot lang. Ay kalit ang siyang natulala pagdawat na niya sa marriage certificate. Niara ang marriage certificate nga gihatag ni Emma nako. Ug ni asad ang among certificate ni Joseph. Ni agyud ang nga ni Joseph nga maoy akong bana. Joseph Berdan og Dorina Mintes. Mintes di ay ang akong apelyido sa pagkadaga. Nananduha kami rin certificate sa akong atubangan. Sa lumis sa munte.
ang naa sa marriage certificate nga gihatag ni Eman ako. Salome gyud angan sa asawa ni Eman. Pero si Eman ang nakahatag na kong hulagway sa among kasal. Ug dili si Joseph. Ano man eh? Kinsa magyud lang duha ni Joseph ug Iman ang tinuod na kumpana. Kinsa man. Ay, Naoy, saoy. Ay, sige pa ta ini. Ay, dili pa ta manihapon. Naaw niya ta mga oy kumukaon na sa Ma'am Dorina. Ay, ha? Ay, wa pa di siyang mugawas sa iyang kwarto. Wa pagyud loy. Sukad sa inyong pag-abot, wa naman mo gawas loy. Naunsa man din na siya sa inyong lakaw oy. Ay, wa man. Ay, nagkuha naman mi sa certificate sa ilang kasal. Ay, una, ulit ako. Ngano gyud kahas ma'am no? Ay, nausap yun siya rin. Ay, malipayon man untan na siya. Ay, pero, ay, sukad din sila ngadto sa bahay nila nga nasunod. Ay, nausap na si Ma'am Dorina. Ay, paminaw ko, no? Ay, may nahitabo dito sa kabayayan sa ubos. Noong nawa siya mapauli. Unsa? Ay, aliman ka. Ay, wagod ko niya balik ka. Unya, wa siya mapauli. Ay, doon ay doon nahitabo dito. Ay sultihing doktor ana oy. Ay, hinga to. Ay, suwalig agdaw panihapon to. Ma'am. Ma'am Dorina. Ma'am. Ay. Ma'am. Di pa ka manihapon, ma'am. Alas 8 na bayas gabi eh. Mugawas na niya kung gutomon ko na. Pangaon lang mag-una. Sige niya. Kape, ma'am. Di ka? Hatdan ta ka, ma'am. O kape diha. Ayaw na lang nang. Mugawas na lagi ko. Ay, sige, ma'am. Ala. Mura magluya to tingog. Abtikon man ta ni Ma'am Dorina. Ay, lingring. Ay, lingring. Ay, lingring. Ay, unsa naman. Mga una lang kuno tag-unaloy, oy. Ha? Kay mo gawas ra kuno siya, gutumon siya. Ay. Unya. Unsa una? Ha? Unsa man nakita ni mo ni Madam Dorina? Nawa Ni Madam na noon, ni Mamba. Dawa ko kita siyang naong, uy. Kay wa mga blispultahan. Ay, unsa? Ay, maulang kiloy ba? Oh. Wa gyud mga bli. Unya, ang iyang tingog kay... Ay, kay unsa man. Mura magnagluya. Unsa? Ay, nagluya. Mura sabog naghilak, loy. Ay, klaro na lang. Nag-una yun na sila yung problema. Ay, di lang yun siya musulti na ito. Maol gyud. Beto, Ala. Ay, ala. Ang doktor. Ala, ang doktor man na. Ala, ay, sapa. Ano sa mga madaling sala? Ay, sapa. Ay, sulti na yun. Ano masulbat ang problema? Sige. Ay, sige. Dok. Ay, Lawa pa manggin mo kaon si Ma'am Dorina, Dok. Uy, wasad mo gawas inyong kwarto, sukad may abot sila sa luloy. Unsa? Mura man to siya nagbuol, unya nagluya, Dok. Mao ba? ay, tanawa rin. Ay, kinahanglan doon nga. Ato yung matabangan sa iyang problema, si Ma'am Dorina. Dorina? Nagluya man kuno ka. Okay na ko, Joseph. Dili ka okay. Wa ka mukaon, matod pa nin ang lingling. Walang ko'y gana nga mukaon. Inom na lagatas. Joseph? May gitago ka pa na ako, unsa? Oh. Ha? Kung doon naman kailangan gitago na ako. Isulti na lang. Ayaw na paabutan nga ako pa ang makadiscover ni ini. Oh, Dorina. Please, Joseph. Sultihin na lang ko kung unsa may laing gitago ni mo na ako. Dorina, wa na ko'y gitago niyo. Naana na ang atong marriage certificate
nga nabatuod kitang duha na kasal. Dori na mintis ang akong pangan sa pagkadaga mao ba? Oo, Nga nung wa man ko mo sultibahin ani. sorry, pero wala ko magunahuna nga mintis ka. Ikaw na si Dorina Berdan, nga akong asawa. Unang nahitabo sa kabalayan sa ubos ang sinugdanan sa imong kahasol. Katong wa kaila sa kaila na kong tiguang, ako na kang napasabot ini. Nausab ang imong naong, kay nadaot ang imong naong sa dihang nasunog ang atong bahay. Nadatugan ka sa mga butang sa sud. O ganang wa man ko'y paso, bisan gamay. Ha? May gitago ka na ko, Joseph. Oh. Nganong gikuha ni mong unlan? Mubalik ko katog sa akong kwarto. Kaya ka na. Dorina, please, di ta mag-away. Please, Dorina! God. Dorina! Abli ni Buldan! Magsulti na! Ay, Ay, unsan naman tawloy. sila. Dorina! Nag-away yun. Nibalik maghigdas, Ma'am Dorina, siyang kwarto sa una. Ay, nagdako yun. Ay, nag-away, ay. Dorina, ayaw ko Ambot lang kita anak ini. nila, Loy. Please lang. Di masulba na itong problema kung di ka magigsulti na ko. Wa, yun mga please, ma'am. Ay, kaluwas, doktor. Ay, kaluwas. Ay, Hey, Loloy! Uy, Noy! ay, tinitawad ko eh. Ay, Dok! Ay, ni anak ko, Dok! Ay, Dok! Nausan naman na si Ma'am Dorina. Sunod ako sa luyo. Pagdagwin o. Dok! Unsa naman kayo na ni Salome karon? Nahibaw ko. Bugat ang ebidensya nga kong gihatag niya. Aron mo tuo siya nga ako ang iyang bana og dili ang doktor. Emma. Nagunsa pa magkadinin sa kawas. Nga namang migawas ka man sa atong kwarto. Asawa ko nimo. Natural nga mangita gid ko nimo kung nganong wa pa ka sa atong higdaanan. Ni ka may gihuna-huna lang ko. Di ko magkatog sa nahitabong laing palpag sa transaksyon namo ni Mr. V. Ka? Ngano? Nagduda ka? Dili lang kaingon ni Ana og reaction kung mapalpak ang deal, Eman. Relax ka naman kayo sa una. Lahi na karon. Daghan na tagkakompetensya. Ug mahimo pa ni ka. Huwat ako kung tanus ako mudog ni mo. Sorry, Joseph. Pero kinalamusulti ka sa tinuod nga nahitabo na ako. Bisan unsaon ako guna-una. May gitago gid siya. Samtang si Eman. Posible nga mo ay nagsulti sa tinuod. Ay, Dok, ay may problema sa mong mga dato, no? Way giila ang problema ni Loloy. Bisan kinsang tawana, maigo gid sa problema. Lain-lain lang ugmatang sa problema ang matag-usan nato. Ay, Dok, ay ako ba? Ay nagduda man ko. Ugon sa may mong gidudahan. Ay nagduda ko. Nga ay may nahitabo sa pagsusi ng Dorina sa kabalayan sa Orbos sa bahay ninyong nga nasunog. Ay kawagod sa maul. O nga, karon, ay nalibog na kaayo sa gunahuna. Libog. O niya, unsa may mong ikatambag na ako. Ay mubalik ka dito sa kabalayan nga nasunog. Ay magsusi ka kung unsa yo'y nahitabo ni Ma'am Dorina dito. Ha? Ay ito ayo dito ang yawi anang nahitabo ni Ma'am Dorina Dok. Kay bisan unsaon na kugunahuna, no? Ay wa namang yun mauli sa iyang kabalisa so kan siya makatunob dito. O
ay nawag o sa kagabi o sa kaadlaw. May punto sa ka, Luloy. Aw, ay bisan tiguan na ko no. Ay kamaro man gihapon kung mubasa og mga sekwasyon. Ngano? Unsa may basa nimo sa among sitwasyon ni Dorina? Ay kuan. Ay basa na ko iniha. Mauna. Ay naa na siya nadiskubrihan dito nga gipangitaan niya tubak. Oh. Oh. Ay diba? Husto ko na. Ay ang muadto sa kabalayan sa ubos na nasunog ninyong bahay. Di ta mo ato. Ha? Ako lang magsusi ini. Ay driver man ko nimo. Ay ako lay driver. Ay ikaw lay adto sa ubos. Aw, ay mas maayog ingaling ay kitang duha ang magpakisusi. Unya na ta mo ato kung di na ko busy. Ay ikaw gudok. Ay agad na jud ko nimo. Kung tinuod nga ako si Salome Samonte, nga asawa ni Eman Castor, o sa mapagkahitabo nga ni amang ko uban ni Joseph. Gusto, ano ni amang ko din ugwa ko sa poder ni Eman nga ako yung bana. Kung dili makasulti na ko si Joseph sa akong mga pangutana, magkatubag gitingali sa Eman. Kung nganong ni ako din ugwa ko dito niya. Nagbuwag kami ni Eman. Mao nga gusto na ko niyang papalikod sa iyang mga kamata. Nakailaka ko sa asawa ni Joseph na si Dorina. Ug maong akong gikuha ang ilang anak o gibaligya. Pero nga nung nahimo na mga kundori na karon. Kung ako si Salome sa unang panahon, nga nung nahimo na mga kundori na karon. Dok, imong kape, oh. Salamat, Nang Lingling. Ay lupig dulay ka na akong ininanay, Dok. Ang gilabdan man kasi mo. Ay ako nakuwangan sa manggani. Di na ko anad og inom, Luloy. Pero okay na, Dok. Basang importante. Anong inom tanduhan. Joseph? Oh. Mananghid ko ni mo nga wala ka ko. Asa man ka? Ubanante ka? No, magpahangin lang ko sa gawas. Dok, nalain na lagi yun nas Ma'am Dorina, no? Ay bitaw. Ay murag isugon na siya ka, no? Ay ganahan na siya nga mula ka pirmi aron magpahangin. Ay nga no, madi ay og anak siya sluyo sa bay. Sa kakakuyan. Ay hangin man di ay diya og bugnaw pag. Ay, Dok, unsa man gyud problema ninyo? Wa. ay, Para, nisirit, Loy. ay, wa kun. Pero ang naon, ay klaro kayo nga na. Kay may aksyon magkasuko. Dorina, ayaw na maglakaw. Kinanglan magsulti ta. Adam ka na bang musulti kung unsa ang tinuod nga nahitabo, Joseph? Naibaw ka na sa naitabo, Dorin. Busa ayaw na nig ukaya pa. Malinaw na ta sa atong pagpuyo. Dili mahitabong magmalinawon ta kung may ilimod ka na ako, Joseph. Oh, Dorina,
Hatag lang ko higayon nga mulakaw ko. Pagambing. Ay, kabala ka. Naibaw ka nga makamao ko manalipod sa akong kagalingon. Kung dili ka musultin ako sa tinuod, Joseph, adto ko mangutana kang Emmanuel Castor. Kung nga nung nahimo ko ni mong asawa nga siya man unta ang akong bana. Hello. Boss, nagsunod ko karon ni Salome. Maayo. Asa siya paingon karon? Sa South. Sige. Mulakaw na ko. Tawagan ako kung asa siya musangko. O, boss. Salamat. Wa kay tao din sa cottage nga akong giukuparan kagahapon. Mas ganahan ko din kay medyo nasuok siya. Unsa may sunod na kong buhaton karon? Komplikado na kayo ang tanan ako na hibawan. Nagkasumpaki ang mga sitwasyon. Dili na mo tubag si Dorina. Asram sa kanan siya. God, dili mahimo nga mawaan ako si Dorina. Di gyud mahimo. Hello, Bimbo? Napasundan ba ni mo si Eman? Yes, Miss Nika. Nakita niya sa kong sugo. Wa makaila si Eman sa mong gisugo? Wa, Miss. Ay, kamala ka. Nagawa sa kong sugo. Pero kasanigan siya. Ay, kining maniinog tao. Wali palpak. Gusto lang ko nga makuhaan yung picture sa cellphone ang kasabot karon ni Eman. Yes, Miss. Para mo sabot. Okay. Goodbye. Eman, ayaw yun pagpinuang nako. Kay may mahitabo yung kagubot kung ako'y imong pinuangan. Klaro kayong may anomalya ka? Nga dili ni mo gustong mahibawan nga naagyot. Wa naging masundi si Dorina. Asa magkikasya pa yun. Austo, mulahos na lang ko sa nasunog ng babae. Posto sinululoy. May koneksyon ng paglugsong ni Dorina sa kabalayan sa ubos sa kausaban niya karon. Muadto ko sa nasunog ng babae. Hello, Dopoldo. Ay na si Dorina karon. Boss, sayo na kayo na mo siyang matultulan. Pinaa siya karon sa beach resort nga iyang giadtuan gahapon. Oh, unsa? May gibalikan siya dito, boss. Okay, sige, bye. Hello? Unsa ni Bimbo? Ma'am, nawag na akong sugo. Misod sa beach resort sa Pasiman. Kinsay ang kauban sa auto? Wasig ka ba sa auto, ma'am? Unsa? Wa si Puldo? Wa, ma'am. May naay sige sugol, Poldo. Kapili pa rin minakaw. Mao ba? O sige. Paabuton ko ang sunod ni mong balita, Bimbo. Bye. Nakunsa mga si Emma sa beach resort. Imposible nga magpahangin lang siya dito. O niya, adtogid siya sa layo nga beach. Shit. Klaro na kayo. May kasugat si Emma ditong napita. O dili siya gusto nga may laing mahibaw ni ini. Usa kini ka sikreto.
Saan mo ka na ko sa pagkontak sa Eman? Wa na siya manawag sabay. Mamasin lang kumubalik siya ni ining maong beach. Gabay ra yun ay kayo ang kalibutan para nagusto ka doon. Eman? Bibalik yun ko din. Namasin ko nga makita tagapag-usap. Salamat nga ni agad ka. Ako basap ang imong tuyo din eh. Mubalik ka na ako. Dorina. Oh, Oh, Dorina. Dorina? Oh. Gitawag ko ni mong Dorina. Ako makasi sa lumi nga imong asawa. Nga nagitawag na masap ko ni mo karon og Dorina. Tungod ka na kay mao ka na ang gituhuan imong imong pangan karon. Mao nga nagtuo ko nga maugid ka na ang imong gustong imong dadon nga pangan. Salome, salamat nga nakahuna-huna ka na sa pagbalik ka rin ako. Dako kay din akong kalipay. Makig-uli lang ko ni mo. Kung makatubag ka na ko sa akong mga pangutana. Unsa? Dagan na nakapalibog sa akong una-una. Kung ikaw pa ang tinuod akong bana, yan ang wa naman ko makailan ni mo. Tungod kay na-amnesya ka. Naibaw ka na amnesya ko. Oh. Kalit ka lang nawa sa atong bahay. Di papangita ko ikaw, Salome. Kalit kong nawa sa atong bay? Oh. Kalit ka nawa. O sa dihang nakitaan ko ikaw. Uwa ka na makailan ako. Mao nga nagtuo ko nga na-amnesya ka. Nga nung kalit na ako nawagi ka ni mo. Gikidnap ka. Gikidnap ka aron ipalukat na ko. Mao ka na ang tinuod, Salome. Ugwa na ko mahibaw kung nganong wa ka na makailan ako. Salome, balik na ko. Pero kasal na ko ni Joseph. Ako ang mas dakong katungod nimo. E kita ang unang nakasal. Salome, ayaw na lang paglibog ang imong una-una. Dad ako anang imong giingon nga atong bay. Dadon ka dito. Kanos amay ka gusto mo balik sa tubay? Karon dayon. Kinang na magsusi ko. Kung unsa gid ang nitabo ni Dorina din eh. Anong kalit mo lang siya kausap? Gusto sinuloy. May nakapausap gid ni Dorina ning Lapita. O kinang lang ako ni may bawan. Layo-layo pa ba kita na anang giingon nimong atong bay, Eman? Layo-layo pa. Wa ka lang mahibaw sa kalipay nga kung gibati karon. Nga mubalik ka na gud nako, Salome. Wa pa ko mobalik nimo, Eman. Gusto pa ko nga matubag nimo ang ako mga pangutana. Oh, Dili sayon ang pagbalik nimo kay duna pa ko'y bana. Si Joseph. Kinalang husayon ko una kining tanang nakapalibog nako. Hello, Dimbo?
Unsa ni balita? Mistika, ayaw na ikasuko ha. Pero, di mayong balita na kung isulti mo. Kay ngano? Unsa man din ang balita? Miss, may katagbo si Musiman sa PH sa kababay. Unsa? Panuway? Daan pagit ko nga nagbinuang sa mong relasyon si Eman? May lain na siyang babay. May babay na yun si Eman. Panuway na kinabuhi Miss, Mistika, ayaw taon pag wala bisa. Mapatay ko ni Musiman kung may bago siya nga imo siyang ipapalitan. Oh, kita na mapatay. Ayaw ka balaka. Matapugong pagusong kalakot. Hain sila karon. Naapabaghapon sila sa cottage. Wala, miss. Nanglagaw sila sakay sa auto ni Musiman. Leche! Panuway yung kinabuhi Miss, kang malagid ha. Lagyan pa na si mga suko ha. Utsman, nasundan ba sa imong gisugo si Eman o ang iyang babay? Yes, mamika. Klaro na kayong magmutel tong mga panuway. Sige, Bimbo. Tawgaon niya ko kung unsa na. Tawgi ko kung asa mo check-in si Eman o ang iyang babay. Yes, miss. Ayo! Hoy! Kusip, ikaw magudin Kuan. Kining, Dali, sud. Nasag magandi sa mo. Balhina no, sud. ukram sa dining inyong kahimtang din Oo, hidoon. Wala may problema. Kuan, may pangutanan ang tako nimo, Noy. Usap ba na? May babae bang amyan ni din og nagisgot na ako? Babay nga miyan Oh, babae, taason, ya, gwapa. Oo. May miyan din Pero wa man tumangita ni mo. Ha? Kuan man to, nagpailar man to siya nga imong asawa nga si Ma'am Dorina. Usa? Mauna. Nakulat gani ko kay kalit siyang mitunga din og nagpaila nga imong asawa. Mao ba? Namugos mga nito siya nga siya gawin si Ma'am Dorina. Pero di magawin siya si Ma'am Dorina Naluoy mga nito niya kay wapar makaisya nga mabuang. Sige, Noy. Salamat, Noy, ha? Sige, Dok. Kaya siya na magganok mayroon ko na ka, Salamat na lang, Noy. Nagkita gini sila. Unsaon ni ako sa pagpangatarungan si Dorina. No, di mahimo. Di mahimo nga mawaan ako si Dorina. Dili gyud. Nga nang gida ko ni Madinhi doon sa among dapit, ha, Eman? Niyata din yung magpuyo sa Salome. Unsa? Pero sa mapagkahitabo, Niya din yung atumbay. Dito sa ibabaw nga bahin. Ha? Naasa ibabaw ang imong bay? Duuloy ka na itagipuyan? Oh. Duol ragyod ka ay. Unsa man ni pagkahitabo, Mahibaw ka na. Niya na ta. Mao ka na ang atumbay, Salome. Kanang dakumbay? Mao ka na ang atumbay. Og una na tumbay nga akong gibiyaan human ka makidnap. Dali. Manood ta aron tuog kagyod nga imo kinabay. Salome, welcome back home.
Di na ni Mayo na. Kinang may bawaan ako kung hain karon si Dorina. Napiktuhan gyud siya sa pagsulti ni Manoy nga wa siya makaila ni Dorina. Pero asa magkakaroon si Dorina? Dali. So na, Salome. Ayaw kahadlok sa kaugalingon mong panimahe. Dorina? Tinuod pa kining tanan. Oh, Salome. Tanawa ka ng atong dakong hulagway sa kasal. Nasa bungbong sa sala. Daan na ka na diha. Ako gikan ang kauban mo sa hulagway. Og ayaw pagtuo nga giidit ka na. Hika pa na og may abog pagani ka na tungod sa kadugay na ni ana diha sa bungbong. Wa ko mamakak nimo, Salome. Ikaw gyud ang akong asawa. O kinimbaya ang saksi sa tong kamalipayon sa unang panahon. Oh, diha ka na ha. Ako na ning tubagon sa gawas. Imo kinimbay, busa. Libre ka nga musud sa tanang kwarto niini. Naabog ka na tuod ka ng hulagway. Kanang hulagway na mo sa kasal. Taw-taw na rin kininiyang gibiyaan. Pero, nga naman ni. Susihon ko ang tanang kwarto ni Imbay. Hain ka karon, Eman. Nika, may kasabot kong kasosyo sa negosyo. Na ako sa meeting karon. Kaysa ka ng kasosyo ni Mus Negosyo? Babay o lalaki? Siyempre, lalaki. Sigurado alam yun na lalaki na ha, Eman. Kay kung babay ka rin na, ako ginampat yun. Oh, Nika! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 16 sa Limbo no nya ato ning sa tawagan ni teleport sa akong payag kay magbasa ko sa inyong comment. Okay. Hello mga ka-listeners, mayong hapon og magbasa ta sa inyong comment mga ka-listeners no nya ang pizza karon alas ko ana kanang September 12 na mga ka-listeners. Nya atong intro vlog September 11 to gahapon to mga ka-listeners. Ang atong intro vlog sa ani nga drama ng Limbo. Maong na si tawagan ni na ugmaan hapunan pa gyud karon nya. Magabihan pa gyud ni upload mga ka-listeners. May labi makadlawunan. Kay ang hinungdan gyud na-copyright. Ting daghan ang copyright. Nya ang may buntag pa kang moabot pon gabi yun gyud to. Ilagyan ba kayo pag mix unya ang resulta na failure. Another kanang export pag export na kay nang delete na ko para madaog yun siya sa memory ba. Pag export na okay na mix na upload na sunod. Pag upload no to na abtan yung kadlawon kay hinay makay data.
excited na ta kay nahuman og upload mga na-upload siya mga kalimot ko sa oras. Excited na ta kung mga ka-listeners kay na-upload na. Pagkataon nakuan man copyright ang may buntag pa kang maabot. Daghan na ba kayong copyright? Murag 5 man sa to ka music or unom. Nya kining limbo sad murag kuan sad 5 siguro po ng copyright ano or unom. Daghan ng copyright. Muna nga to ang upload nga adlaw wa gyud magtunong. Wa gyud magtunong ba? Unan pa sa data nga kinahinayan samot. Kaya karon magbasa ko sa yung comment mga ka-listeners no sa aning ato na lang iusa dire comment basa tanan no sa aning drama nga limbo kay maura man ning sa channel Jenkin Anota no ja sa may buntag pa kang moabot wala na tay basa sa comment ato diretso na kay taas mo gud mo na yung dan ma-failure inig mix tungod sa kataas ba bugat kay sa memory una mubaan akong vlog nya karon mubuhat ang itong vlog gahapon na tong itong vlog nya karon outro na to at balag mataas-taas at least di kabot kay pong 2 oras kay mubo naman ang atong upload ni limbo murag usang oras sa kapin muna nga sinsya kayo sa mga nag-excited nga mag-atang gahapon ba wa gyud makaya o yun ay kina lisudan mga ka-listeners ano kung isungog ani sa panahon nga hinay ang data ma-failure pa nag-mix maka-copyright pag yun humubag upload nga 30 bang dugaya paabot maka-copyright outro na pod kakuan yung mag-outro sa pag-edit sa aning limbo murag katulo kung nag outro edit kay sug upload maka-copyright man sa may buntag pa kang moabot kadaghan pod daghan sig kung nag katulo gyapon grabe ha sobra katulo kay primero ga-upload ko primero murag okay pa pag tataon na copyright outro gyapon nga na late bis gahapon to na to gyapon tong may buntag pa kang moabot na copyright man way chance muna nakaroon hapunan pa gyud no nya ako lang nag-isulti ninyo para di mo matingala ba nganong wa magtunong akong adlaw pizza oras no wa magtunong sa tong mga upload tungod na sa sitwasyon nga ana ma-failure inig mix unya dugay kay upload tungod sa kahinas data unya pag yun inig ma-upload unta mo na chance ma-copyright pag yun pinakapait no ako na ipakita niyo ning copyright meron di jud mo makaingon og sumangil ba no mo na siya copyright ni siya mga ka-listeners no may lagi ko malimot ang nag-edit ngay maditsyon ako tungod sa kapoy ba mo ni siya copyright kaya isahay nga mga anak kung di na mabutang ba kay makalimot ko inig mix muna balik ko na ko no kay kutob sa mga makaya hinumduman ako ron nga ibutang yun ako ni ining copyright para makaibalong ko kini okay magbasa ko sa inyong comment mga ka-listeners kita taas yun no ang una si Yan Cole sa may basa ni Yan Cole asa man ang part 15 na ni Idol na-upload naman part 15 no na-late lang kong upload no part 16 na taron aning limbo nya si Dainalin Mendez next emoji nga luha muna ni ang next no pero nag-comment siya ni sa part 14 pa no so 16 na taron nya si Jing gimingaw na kong paminaw sa happy dakida lagi puhon na ano kaluyan puhon na puhon nya si Grace Blanca Ma'am Grace Blanca Flor thank you so much sir good morning amping so sa ma'am no salamat kay ma'am no nya si Lizel Hernan hello silent fan here from Tokyo Japan nahurot na nako paminaw tanan na sa playlist nimo salamat sa pag-upload stress reliever kaayo with heart og sitaw gani here no na salamat kayo Lizel Hernan no nya si Ib Pancho kini boss dyan indot na jud ni with heart salamat Edwin Pancho no excited di ba kay ni si Edwin Pancho ug si Ib si
Edwin Pancho, Ib Pancho, mamaora ni no. Excited kayo, salamat kayo, no. Si Jocelyn Infante, Lord, salamat. With tulo ka heart, no. Si Rico Rene Gadularuya, thanks Sir John sa par 15 sa Limbo. Thank you so much with tulo ka heart o tulo ka like. Salamat kayo, Rico Rene Gadularuya. Medyo paspason lang na ako mga ka-listeners kay nairadyo gatingog mas si mag sapaw-sapaw mi. No? Si Badiday, wow na jud ang akong gihulat. Salamat kanunay sa mga nindot nimo nga mga drama. Amping kanunay og shout out lang ko diri sa Riyadh, Saudi. Salamat no Badiday og shout out mo diya sa Riyadh, Saudi no. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Si Barbara Jones, Lily Walk sa mani. Mura pa ni sa Lily Walk mo kits. Si Chichana, si Sana Coino, Chichana Coino. Thank you Lord sa upload sa pa yan Chichana Coino. No? Salamat po sa kanunay pagpaminaw. Si Saisi Morales, salamat kayo idol. Upat ka heart, emoji nga nagpahiyom. Amping kanunay, salamat kayo Saisi Morales no. Ug sa imong kanunay pagpaminaw, salamat po kayo. Si Jing, thanks sa additional upload Sir John Kent. With Lima ka heart. Salamat kay Jing no. Sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Ma'am Isim, hi idol, salamat sa part 15. Amping idol, may the Lord God bless us all with upat ka heart. Salamat kayo Ma'am Isim no. Si Jenny Oliverio, thanks po. May sa payan Jenny Oliverio. Si sa Pantas Vlog, thanks Sir John sa sumpay. Okay, part 15 sa Limbo. God bless Sir John with 8 ka heart. Salamat kayo sa Pantas Vlog no, sa imong kanunay pagpaminaw. Si Grace Balasabas, ano siya na ako mga listeners, na-record ba ni? Na-record Si Grace Balasabas, salamat sa pag-upload boss. Silent viewers here sa Inquiet. Imong drama permi na kung kauban sa trabaho, human ang drama o human sad ang trabahoon. With emoji nga nagpahiyong do ka bukog heart. Salamat kayo Grace Balasabas no. Nga malingaw ka samtang nagtrabaho no. Salamat kayo sa pagpaminaw kanunay. Si Jane Ruiz, salamat kayo sir. Bahala dugay paabot okay ra jud kaayo. God bless amping permi. Makalagot ra ba nang mag-upload ka tas imbis ma-okay na, ma-failure pa jud. Tinuod yun naman grabe. Magkalambad sa uog sa mote. Dugay kayo nga pagpaabot nang i-export bitaw kasi makarelate diha sa KineMaster. Na mag-export ka og taas kayo nga video. Nga imong storage kay nagka-piki na ba? Export dugay kayo abot sang oras mulapas pa gani. Kay 2 hours man kapin. Sa oras paabot kapin excited na ta kay na 99 na pag-abot sa 99 napalong ang cellphone. Failure ang pag-mix. Makatagam. Mga ka-listeners, makatagam ang pag-mix ba nga ma-failure bitaw. Balik na po sa uno, mag-delete sa una. Para muluag ang storage mga ka-listeners. Og maluag na, mix na pud balik. Kaninga og ampo nga di lang ta ma-failure. Kay kinakapuyan dugay gud paabot 2 oras o 2 oras. Isang oras kapin. Nya di pa gina-sure nga ma-mix na i-upload na di pa sure nga ma-perfect kay maka-copyright pag yun. May lang og di masultian dayon ba nga diid siya maka-copyright. Kay og maka-copyright samot gyud kadugay mao nang maugmaan ko kanunay mga listeners no. Kay balik ko man akong edit. Maugmaan udtuhan, mahapunan, magabihan pa gani no. Pasensya jud kay mga listeners nga di gyud matunong ang mga oras ug adlaw sa akong pag-upload no. So, salamat kay Jean Ruiz no kay nakasabot siya no. Naka-relate siguro ni si Jean Ruiz no nga di gid lalim ning ma-failure inig mix. Si RG Tantoy ganda mo, ganda na idol John Kent Anota, salamat. Salamat bang RG Tantoy no. Si Maricel Arawiran, hello idol. As lang ako sa Happy Dakidak lagi pohon. Ilang ko musaan na pero ato ginitiwason pohon. Sa pagkakaroon lang kita na stop ta kay gihangyo manggod ta mga ka-listeners sa writers aning mong drama. Si Jean Love Amat, salamat Sir John. Duha ka heart og
prayer no duha. Salamat Jean Love Amat ug si Mandy Miles. Kol ayaw lang na tigmayan ka ng negative comment kay full support ra gyud mi permi nimo. Bisan unsa pa kataas ang mga ads sa imong mga video drama ug mas maayo nga walking lang ka kol. Dili lang jogging. Walking ka everyday it's good for you. Ug salamat kanunay sa paglingaw pinaagi sa imong mga uploaded drama. God bless og amping. Kinsa kay mga sige umbo ko. Salamat kayo Mindy Miles sa imuhang imuhang kanunay pagpaminaw. Salamat kayo. Nya mulagi nakasugod ito og jogging, nakaundang og jogging kay inilaging dugay makatulog mga ka-listeners. Mabtag kadlawon. Di na mada og jogging pa kay kadlawon. Wa pa katulog. So, nikamot ko pohon makabalik og jogging kay nasugdan na ba sayang kayo na wa nagpamaol. Salamat Mindy Miles no sa imong kanunay pagpaminaw, full support no. Ya, si iMemes YouTube, salamat sa upload ng part 15 sa Limbo. Salamat po iMemes YouTube. So, part 16 na kita karon. Ya, si Letter L ang profile. Thank you so much sir. With prayer og duha ka heart. Salamat po Letter L ang profile. User na kabutang no. Ya, si Jeffrey Binder. Salamat sa part 15 dol watching from Kapatagan, Digos City. Salamat kayo Jeffrey Binder no. Sa Kapatagan, Digos City sa imong kanunay pagpaminaw sa drama. Salamat kayo. Si Miko, salamat kayo sir sa sumpay. Dili gyud nato malikayan na agyoy taong toxic. Kulang sa pansin siguro ug basin na suya lang. Sorry sa naigo with upat ka emoji nga nagpahiyom no. Nga naibaing murag naging na siya. Salamat kay Miko sa imuhang komento. Nya si Junbert Bagyo Sumundong, shout out load sunod video dire Iligan City. Salamat. So shout out nimo Junbert Bagyo Sumundong diha sa Iligan City. Salamat kay sa imong kanunay nga pagsunod og paminaw sa mga drama. Salamat kayo. Ug si Annalyn Samson, agoy nindot na ni idol with tulo ka heart. Salamat kayo nimo no. Annalyn Samson sa imong kanunay nga pagpaminaw. Ug si Red TV Gamers no. Wala man ko nasuko nimo call. Ang drama lang ba murag kapuol. 30 minutes nga ad wala ko skip mao na ang matabang nako nimo pero pili asad ang nindot nga drama sa RMN. Dili tanan nga drama sa RMN nindot. Common sense po call. Okay man ka mag-edit ang drama lang jud dili tanan nindot. Pagpili sad og nindot para malingaw pud ang tanan. Mora na wala ko nasuko. Imo ra na una-una. Salamat kayo Red TV Gamers no sa imuhang kanunay nga pagpaminaw nga bisag wa ka makauyon pero naminaw gyapon ka. Salamat kay Red TV Gamers no. Ya pasensya kung wa ka ganay sa drama kay ang uban kay ganahan na pud no. Di man pareha ang listeners ko na uban giganahan nasa uban wala. Pero mas daghan man ang giganahan ko labi na sa mga kanang nagtrabaho ba. More lingaw into ng drama no. At least na atay drama balag murag di kaganahan pero sa uban ganahan man sila so sinabtanay lang no with TV Gamers og salamat kayo sa imuhang kanunay nga pagpaminaw no bisan og dili kaganahan sa mga ubang drama pero naminaw gyapon ka salamat kaayo no with TV Gamers nya si Yan Coley kanos ang part 16 loads mo na ni part 16 no na human ang yung paminaw pero sa atong pag-vlog wala pa gyud no ang intro vlog hapon nya karon pa nato ang atong vlog karon pa magtunong ba hinaut nga di ta makadlawunan og upload ni ron kay ang oras karon hapit na alas 6 no alas 5:29 ini-mix pa ni human ani siguro mga alas 7 alas 8 so panikamutan di maka-copyright mga listeners kay maka-copyright siguro makadlawunan o mabuntagan ba ka no salamat ano pa day kay comment naibaw-an na ni Iman ang sekreto sa yawi nga nasa bracelet ni Salome listahan sa grupo sa sindikato ug sa pikas bahin gikidnap ni Mika ang bata nga gidala ni Salome
Ah, naminaw ni siya sa ang radio drama Bisaya kaya nakibalo na siya sa sumpay. Kita wa pa ta kay balo ani no. Gawa sa uban niya di ka agwanta gyud muduong jud sa kang radio drama Bisaya kay para makapaminaw sa advance nga pag-upload no. So inyohan na nga choice mga ka-listeners no. Pero maway trailing ug mo comment mo ano yan nakaibaw na mo. Ay lang na i-comment mga ka-listeners kay basin ang uban wa maminaw dahil sa kang radio drama Bisaya ba nga. Mawad ag trailer no kung diri sila gasunod sa kuha ba nga agwanta jud sila paabot niya mawad og trailer kay inyo na i-comment ang inyong nahibaw no. So aylan niyo i-comment ang inyong nahibaw sa drama no. Kay nang ang uban siguro wa gyud maminaw dito sa Pikas kay ganahan sila sa Tinagaas. So ang naminaw sa Pikas sa Minugbo na nakaibalo na sa sumpay aylan niyo i-comment. Aylan niyo i-comment nga nakaibaw na mo sumpay. Ano lang ka-listeners no. Salamat kayo Yanyan Koli no. Unya si Roldang. Ay salamat kay pun Yanyan Koli dai kay bisag nakapaminaw na kanaminaw gyud pun kadiri no. Salamat kayo. Si Roldang puro maninindot no. Usahon na lang ako ni. Salamat sa imong comment Roldang no. Puro nindot yun imong comment no. Si Darlene Sumagang sa may fireworks upat ka book no. Salamat kay Darlene Sumagang. Ug si Everfresh team attorney jud ko siya jud ang nagpabuka yang huna-huna emoji nga nagkatawang ipaningot. Salamat kayo Everfresh no naminaw siya sa pobreng milyonaryo part 10 katapusang sumpay naminaw di siya no. Salamat Everfresh. Yes si kining Roldang puro heart puro nindot niya nay heart no. Salamat kay Roldang no sa imong mga comment no sa imong pagpaminaw. Pero iya gyud gibulto og paminaw ba para nindot ang pagpaminaw niya ba kay gasunod man niyang comment no sa limbo gikan sa part 1 no hangtod sa part 15 no? Iya gyud ning gisubay siguro tanan og paminaw nga way putol ba ano nga agyang comment puro nindot with heart. Salamat kayo Roldang no. Og si Tarcisio Pugoy Jr. Naminaw ko hangtod kinalasan naminaw sa pobreng milyonaryo. Salamat kayo Tarcisio Pugoy Jr. no. Ug si Roldang gyapon nindot og tulo ka with heart no. Salamat Roldang no. Si Everpraise mayon ta masumpayan ang pobreng milyonaryo. Shout out from New Zealand. Shout out nimo Everpraise no diya sa New Zealand. With emoji nga nagkatawan siya nga gipaningot. So diha na gitaman ang pobreng milyonaryo sa party no. Wa na ilaing sumpay. Salamat kay Everfresh imong pagpaminaw no. Si Chirper thanks John with duha ka heart. Salamat po nimo Chirper no sa kanang pagpaminaw ug pagsuporta no. Salamat Chirper no. Pasensya kay ganahan na ba mo ning drama may buntag pa kang moabot. Kaso dugay kay no masumpayan tungod sa kahinay yung sa data gid. Grabe, wa gyud mauli ang kanang data. Mag-globe man kanang TNT mao gyapon. Inalan ba kumulakaw mangitag kusog nga signal para makadita og kusog ba. Nakapuyan kung maglaglaag mga ka-listeners kay init kay ba. Diya mag-edit pa no nga sinsya kay no madugay-dugay kitag sumpay pero paningkamutan mahuman nato ning dramahan no. Kining may buntag pa kang moabot no. Ug ang uban pang drama. Salamat kay Chirper no. Thanks John with duha ka salamat kayo. Away sa payan Chirper salamat po kayo no sa imong kanunay pagpaminaw. Og si Amis Channel tulo ka heart. Thank you idol. Salamat po nimo Amis Channel no sa imuhang kanunay nga pagsunod og paminaw. Unya dire taman ang comment no. Ako aning i-mix ang napaminaw na ninyo kay matik naman no sumpay ni nga vlog pero human ani nga vlog i-mix pa din ako no before i-upload no tang di ni makapirate no pero kay matik naman napaminaw na tintahay ninyo napaminaw na gid ninyo no. Okay mo to mga listeners, thank you so much for watching og Bermans naman matik na ni advance Merry Christmas no. Advance food Happy New Year bisag layo pa kayo no pero
makatungtong ng tag-Burmans, okay kayo. Advance Merry Christmas ug amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.